Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong pinasikad sa ebanghelyo nato karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Mayo 9 sa tuig 2025 ug anaa kita sa ikatulo nga semana sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug niining adlaw nga Biyernes, mga igsoon ko ni Kristo, kamo akong gihangyo nga padayon tang magampo. Atong iampo ang mga kardinalis nga karon anaa sulod sa kapilya sa o gitawag nga Sistine Chapel alang sa maampuong pagpaminaw sa Espiritu Santo aron sa pagpili sa bag-ong Santo Papa nga maoy mosunod ni kanhi Santo Papa Francisco. Busa padayon ta sa pagampo niini mga igsuon ko ni Kristo nga unta makapili na nilamdagan sa Espiritu Santo, makapili na ang ato ang mga kardinales ug bag-o nga Santo Papa. Ato usab iampo ang ato ang mga kardinales nga unta sila mahimong bukas sa hayag ug sa gasa ug sa pagiya sa Espiritu Santo. Aron nga kita anaa natay mamahimong or kanang gitawag og Habemus Papam, bot pasabot we have a Pope, aron nga kita anaa na gintay Santo Papa. Busa mga igsoon ko ni Kristo, padayon ta sa pagampo ni ining maong intensyon. Ug ining adlaw nga Biyernes ako diay nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon diha sa FB Live sa DXDD ug sila usab nga naka-tune in sa AM 657 ug sa FM 100.7. Kaninyong tanan maayong adlaw. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga nagtrabaho ug nag-serve ng alagad diha sa Archdiocesan Marian Shrine of the Birhen sa Kota. Labi na kang Kuya Tiro, kang Ati Inday, kang Kuya Lando, kang Ati Imelda, kang Kuya Ronron ug kang Ati Rosie, ug sila tanan apil na sila Ati Shirley, uban nga sila Kuya Tutit, ang lay ministers, tanan pod nga mga members sa choir, sa ilabi na sa children's choir, sila Kate, sila Precious, o sila Princess, ug tanan nga mga Knights of the Altars, ug mga Marian Altar Servers. Sila usab sila Ate Inday Managing, tanan nga nangalaga diya sa atuang shrine, ang sa Marian Shrine sa Birhen sa Kota, ug usab ang mga workers diha nga na-maintain sa kahinlo sa palibot. Apil na usab si Sister Marichu, ang atuang ang madre nga in charge din ha. Giawag mo na kong tanan nga padayon ta sa pagbisita sa Birhen sa Kuta, managkot kita didto, magampo kita. Unya sa atong pag-adto didto, ato pong dalon ang atuang ang inyo ang mga anak, ang inyo ang mga pag-umangkon, mga apo, mga higala, mga kaila, mga ganikanan. Aron nga kita magpundok, unya sa atong pagpundok, muadto kita ug mubisita kita ug mangayo kita sa pangaliya sa atong mahal nga inahan. Nagisangpit natong mga misamisnon nga Birhen sa Kuta. Nga igsuon ako day usab nga pagtimbaya sa tanan nga sakop sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Libi na ang member sa Parish Pastoral Council o sa Parish Finance Council. Ilabi na gayud kang Nanay Bebe Lobitania, kang Nanay Belen ug usab siyang mga kauban. Ug ako pud usab nga dako kayo nga pagpasalamat sa tanan nga mga parokyano dinhi sa San Vicente Ferrer Parish nga ning tambong o ning tabang pinagi sa fisika kana bitawng pagtabang labor nga pagtabang ilabi na sa pagluto, sa pag-andam sa venue, sa paghinlo ug sila usab nga ning hatag og mga sudan ug uban pa nga ilang giambit. Salamat gid kayo sa inyo ang karabang pagpakita sa inyo ang pagdawat o pagsuporta sa atong mga kalihukan sa parokya. Ilabi na, niaging Domingo, Mayo 4, nga ako gi-instalar sa atong halangdon nga Arsobispo Martin Sarmiento Khumuwadidi isip bag-o nga
kana bitawng bag-ong kura paroko dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa pinalangga namo nga lungsod sa Bonifacio. Ako diya usap espesyal nga pagpasalamat no ngadto sa kanibitawng kauban sa atuang Vice Mayor dinhi sa Bonifacio si Madam Evelyn Dumanhog ngadto pod siyang kapikas si Mayor Samson Dumanhog uban sa iyang mga kauban diya sa kagrupo nila ug usab ngadto kang Honorable Ricky Bulahan ang indagan pagkamayor usab dinhi sa lungsod sa Bonifacio uban usab sa iyang running mate isip indagan nga naninguha nga magpapili isip usa ka Vice Mayor si Ma'am Fe Manzo ug sa iyang mga kauban usab diya sa kagrupo tungod kay niadtong installation Mayo 4 anaa man sila nindot kayo lang taon nga anaa ang duha ka mga partido nga nagpapili nga ning presentaran silang kaugalingon nga buot magpapili isip mga lideres dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Unya, ang highlight gyud mao adto gawas sa installation, ang highlight gayud mao man gyud ang si Archbishop mao gini ang iyang kanang tinguha no nga gusto gid niya nga malinawon ang eleksyon. Unya gusto po niya nga ang mga kanabang matawag na tong kontrapartido nga hinaut unta nga sila magabilin ang panag-amiguhay dili man giaway. Well, naa ang panagbingkil, siguro naa ang mga pagbinatuhay og mga istorya nga dili maayo which is maayong tangalikayan, pero ang hinaot magpabilin ang atuang maayong gawi. Ang atuang pagkamaabi-abihon, dili kanabang dili ta kabulong dumot. Mao na nga gipanikimutan gid ni Archbishop og kini usap po ni sa iyang highlight niya no nga gipanikimutan po niya nga gipa-shake hands niya si Honorable Ricky Bulahan nga mao ang gusto nga magpapili nga mayor ug usab si Honorable Vice Mayor Madam Evelyn Dumanhog nga gusto pod siya mapapili isip mayor gipa-shake hands gid sila ni Archbishop. Isiguro nalantaw ninyo kay na trending man na siya tungod kay na-post man dayon ang ato ang radyo sa kahanginan ang DXDD nakita ninyo siguro nga pictures ug napoy video clip nga na-focus nga gi-shake hands sila. Nindot kayo nga lantawon kay ang duha ka partido nag-shake hands unya si Archbishop naasto nga ba. So inga mao magina siya ang role sa simbahan. Yes, ang simbahan ang simbahan non-partisan siya. Ug ang simbahan dili pud siya neutral sa mga nahitabo nga mga immoralidad diha sa katilingban, labi na sa politika. Pero ang simbahan napod siya role or tahas nga unifying siya. But pasabot nga dili mo divide ang simbahan. Mo point out ang simbahan unsay maayo unya ang simbahan mohatag pud siya og moral guide unsa na to pagpili sa mga sakto ug maayo nga mga lideres nga maghatag og mga batakang pagpangalagad sa katawhan. Pero ang simbahan unifier pud siya. Dili siya peace breaker. Ang simbahan mohatag og kalinaw. Sa paghatag og guide, kini nga guide nga gihatag simbahan magdala sa tanan sa kalinaw. Mao na nga nindot kayo ang nahitabo niya itong installation Mayo 4 sa alas 9:30 sa buntag nga Santos nga misa. Nasaksihan sa kadaghanan ug sa tanan, dili lang dinhi sa Bonifacio, apil na usab diya sa social media. Gani nakakita ko nga tagalaing parokya nag-share, nag-heart usab ug nag-comment nga hala nindot kayo lang tawon. Lain mga nag-comment nga miingon nga hala nindot kayo lang tawon nga nag-shake hands in tawon ang kanibitawng ang mga kandidato. Hope napoy nga nag-comment nga ang mga supporters try nang giaway pero ang kandidato maayo dahi sila og pagtagad sa usag-usa. Mulang mao gini siya ang atong paningkamutan diya sa simbahan nga og mao po ni ang gipaningkamutan ni Archbishop Martin. Kung makadumdum mo ni atong mga pipila ka mga semana ning labay ni atong nagmisa og nagblessing si Archbishop Martin sa bag-ong Robinsons Mall didto sa Pagadian City. Didto man pod si Governor Yu og si Mayor Samico. Kining duha atbang man sila kay si Governor Yu mudagan man usab pagkamayor sa Pagadian City unya si Mayor Samico magpa-re-elect pud siya. So kay naa didto ang gibuhat ni Archbishop Martin iya apong gipa shake hands. Nindot kay siya nga kanibitong hulagway. Well, bisag moingon ta nga basig plastic ra to pero it's kanibitong kuha na siya, kasugdanan na siya. The first step to reconciliation and peace. Kato siya nga panghitabo. O kato siya, well, nahitabo din sa lungsod sa Bonifacio. Usa, salamat kayo sa tanan, salamat sa Ginoo, salamat sa amuang patron, Senyor San Vicente Ferrer, ug salamat usab Archbishop
nga nahimo pud siyang instrumento aron mahitabo ang pag-shake hands ni Madam Evelyn Dumanhog nga mao siya ang bearer sa flag sa ilang partido ug ang Honorable Ricky Bulahan nga mao pud siya ang bearer sa flag sa ilaang partido. Mga igsoon ko ni Kristo, dining adlaw nga Biyernes dinhita sa tuang ebanghelyo. Nga atong pagkakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon. Nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay nga akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinaguga sa Capernaum. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ang atong ebanghelyo karon atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 versikulo 52 hangtod sa 59. Din sumpay kini siya sa mga ebanghelyo nga atong nadungog nining pipila ka mga adlaw nga ning labay. Nga nakisgot kanato sa The Bread of Life Discourse ni Jesus Christ. Bot pasabot nga kini sila nga mga kapitulo sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 naghisgot og nag-asoy mahitungod sa pan sa kinabuhi. Unsa ang pan sa kinabuhi? Asa gikan ang pan sa kinabuhi? Ug unsa kaimportante ang muambit niining pan sa kinabuhi? So mao kani siya ang matawag na to the gist of the chapter 6 of the Gospel according to Saint John, wherein Jesus ato siyang nakita nga nagsaysay siya sa Bread of Life Discourse mahitungod sa pan sa kinabuhi. Nga igsoon makapangutan na kita. Ngano man gyud nga kini ba bitawng gipaklaro ba gyud usagid kabuk kapitulo ba sa ebanghelyo sumala ni San Juan nga gidedicate alang sa Bread of Life Discourse. Nga naman gyud nga focus gini siya nga gipakadak-an nya gihimong daw importante kaayo diha sa ministriya ni Jesus ang Bread of Life Discourse. Gani kani ato mangisaulog niya atong Semana Santa nga si Jesus before sa gidakop sa mga kadakuan sa mga Hudiyo sa mga sundalo, before sa gilansang sa krus sa mga Romanos o before siya nabanhaw, si Jesus ming saulog man sa katapusang panihapon uban ang iyang mga tinun-an. Ug didto gipaklaro niya nga kini mao ang pan, kini mao akong lawas kan dawata ug kan akini. Kini mao ang akong dugo, dawata ug imna kini. Pagkaon, unya kung muani pud ta sa niadtong niaging semana, ikaduhang semana sa Pasko sa pagabanhaw, naminaw pud kita sa mga ebanghelyo ato pong nadungog nga si Jesus nagpakita sa iyang mga tinun-an. Ug usa sa mga eksena nga nagpakita si Jesus, naghisgot nga nanghaon sila. Nagsugbag isda, napoy pan. Unya gani sa dialogue between Jesus and Peter, katong gipangutana ni Jesus si Pedro kung nahigugma ba si Pedro kaniya sa makatulo, ang mando ato ni Jesus kay on man ati manaog pakan-a pagkaon gihapon. Unya sa tong ebanghelyo karon naghisut yapon nga kinahanglan kitang mukaon sa unod nga maghata og kinabuhing dayon nga mao si Kristo. Ngano ka nga kini importante man gyud kayo nga ato abitawng hatagan og dakong pagtagan. Kini tungod kay mga igsoon ko ni Kristo. Kay sa atong kinabuhi o diya sa atong pagtuo, kini nagtudlo man kanato unsa kahalangdon ang santos nga misa.
Nagtudlo ka nato nga ang santos nga misa importante. Dili lang importante. Maoy pinaka-importante sa atuang kinabuhi. Kay matud pa sa dokumento sa simbahan, ang dogmatic constitution of the church, gitawag nga Lumen Gentium, Latin nga pinulungan nga nagpasabot nga kahayag ngadto sa katawhan. Kung wadto kita sa paragraph number 11, nag-ingon na ang santos nga Eucharistia mao siya ang culmens et fons. Bot pasabot nga siya ang sangputanan ug tinubdan, the source and the summit sa Kristohanong kinabuhi. Sa ato pa, ang atong Kristohanong nga kinabuhi, ang iya untang puwersa magagikan sa santos nga Eucharistia. O kining puwersa nga gihatag sa santos nga Eucharistia, magdala ka nato ngadto sa santos nga Eucharistia. Ingana ka importante mga igsoon kaning Kristo, kining santos nga Eucharistia, kining santos nga misa. Busa sa atong simbahan na ate pagtulunan nga manimba kita sa adlawng Domingo ug sa mga fiesta nga iglilihi. Pero gi-encourage ta nga hinaot nga naatay devosyon nga matag adlaw mo simba kita tungkol diha sa tuwang pagsimba makadungog kita sa pulong sa Ginoo, gilawgan ta gikan sa lamisa sa pulong sa Ginoo diha sa mga pagbasa o gilawgan pud ta diha sa lamisa sa lawas ug dugo ni Kristo sa ato ang pagkalawat pagkaon nato sa iyang lawas ug dugo. Muna kita gi-encourage nga manimba unta matag adlaw. Usahay manggod kay mangita tag rason ba aron dili ta makasimba. Di ko mo simba kay busy man ko. Di ko mo simba kay walay mo bantay sa akong mga iro. Di ko mo simba kay magdaro pa man ko. Di ko mo simba kay magbantay ko sa tindahan. Well, at times mura po siya valid or di ko mo simba kay galain man akong ginhawa. At times, mura po siya valid. Pero, ang punto is that, dili unta ta mangita og rason aron dili makasimba. Unsay ang ibuhaton? Nga taliwala sa mga babag, nga anaa sa atong atubangan, mga babag, aron makasimba kita, mangita ta og rason og pamaagi, aron makasimba. Usbon ako, dili unta ta mangita og rason aron dili makasimba. Hinuon taliwala sa mga babag nga anaa sa atong atubangan, mangita unta ta og rason aron makasimba. Kay mao man ang giingon ni Kristo sa ebanghelyo nga kinahanglan kitang mukaon sa iyang unod ug muinom sa iyang dugo aron kita makakabot sa kinabuhing dayon. Kung mabalik ta sa ebanghelyo kagapon, ingon si Kristo aron dili kita mga matay. Unsa man nga kamatayon? Well, dili siya matawag nga physical nga kamatayon. Kaya bisan pag musimba ta matag adlaw, mga lawa ta, mga mamatay man gyapon ta. Pero kani nga kamatayon dili sa physical nga kamatayon. Mao siya ang spiritual nga kamatayon. Unsa man ning spiritual nga kamatayon? The moment na kita sa laag o the moment na kita mabulag gikan sa presensya sa Dios, spiritual na nga kamatayon. Ug unsay makapalig-on nga kita konektados Ginoo, unsay makapalig-on, maka-firm sa tuwang connection to God, with God, ang santos nga misa. Kay the more nga mukhaon kita sa iyang lawas ug dugo, the more man tang masuod sa Ginoo. Ug kung the more ta masuod sa Ginoo, the more pud ta nga makasinati sa kinabuhing dayon. Pero the moment nga dili na ta mosimba, the moment nga dili na ta makalawat, that is the moment nga nagkahinahinay ta og depart from the presence of God. Unya kung mo depart ta gikan sa presensya sa Ginoo, dira na magsugod ang spiritual nga kamatayon. Busag nga igsoon maning kamot ta sa itong mga kinabuhi ba nga hinaut unta nga ato ang i-appreciate og mahigugma pa unta ta sa santos nga misa. Kaya santos nga misa, mao mo dira mo gud madawat ang tong lawas ug dugo ni Kristo ay maghatag nato sa kinabuhing dayon. Gani giawag man tas mga Santo Papa, Pope John Paul II, nga nagpagawas siya og usa ka bitawng apostolic bitawng post-synodal exhortation. Sa man to siya
Adili ka na apostolic letter. Unsa man to siya, usa ka papal document, Ecclesia Eucharistia. Nga nagpahinumdum ka nato unsa ka importante ang santos nga Eucharistia. Kay kung wala ang santos nga Eucharistia, wala usab ang simbahan. Ug ang simbahan na himugso gumikan sa santos nga Eucharistia. Kay kung mobalik tas Bagong Testamento, sa dihang na banhaw na si Kristo o si Kristo ning saka na sa langit, sa unsang paagi man di ba katong balik ni si Kristo dito sa langit, nganong magtapok man ang mga apostoles matag semana? Unsay purpose? To break the bread. Aron magpikas sa pan. Na dira man ang roots sa Eucharistia. Sa ato pa, dili na karon. Kung atong balikan nato atong history, part na ni siya sa pagtubo sa pagtuo. Part na ni siya sa apostolic tradition. Part na ni siya sa apostolic preaching. Part na ni siya sa sangyaw o gitudlo sa mga apostoles. Kay mao man ni ang ilang nasabtan gikan ni Kristo. Igsuon usbon ako, importante kayo ang santos nga Eucharistia. Hinaot nga mahigugma ta niini ug hinaot nga manimba kita sa adlaw nga Domingo ug sa mga fiesta nga iglilihi ug hinaot manimba kita matag adlaw aron atong madawat makaon nato matagamtam nato ang pan nga gikan sa langit, ang lawas ni Kristo nga mao'y maghatag kanato sa kinabuhing dayon. Ngigsuon dinhin nila kukutob sa akong pagmalandong. Hinaot unta nga ang atong ipamalandungan atong paningkamutan nga puy-an sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og maayong bunga. Ngigsuon ug manausab. Ug sa dili pa ako mohatag sa final blessing, ako diayong congratulations ngadto kang Reverend Father Henry Emmanuel Reville nga na-install siya isip bag-ong Padre Cura dito sa parokya sa Santa Cruz sa Looc, Plaridel niadtong Mayo 7, adlaw nga Miyerkules. Unya kagahapon pong adlaw nga Huwebes, gi-install usab isip bag-o nga rektor sa the Cathedral of the Immaculate Conception si Reverend Father Lani Serino uban sa mga kauban, mga parochial vicars, si Reverend Father Jeffrey Oracion, si Reverend Father Mark Julio Samonte, ug si Reverend Father Mario Magkadam. Kanino mga padres, congratulations. Ngisuon, uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, o que Dios les siempre bendiga. Aleluya, aleluya.